motherfucking Eagle Double G. So may adlaw din naman choy. Wa ka sabi si mong mama no. Maro naman ka. Wa ka pa mauli ka. Basing mura nang hugot na yung pamati basing mong lawas. Dili lang dito magpalapi kay basig pa maulan ka maayo ba. Di nakakatabang si mong mama. Mao nang hinay-hinay lang sa tong pagtabang tabang sa balay ba taas pa bitaw ning quarantine bitaw magdali ba di bitaw na lumba karon padayon ta unsa na yung paagi nga makatabang na pud diri balay ato na sa itakol ang sunod sa ato ang push workout mao ang pull kay para maka-relax pud ato ang mga push muscles ba so dito magdugay ang una na tong gamiton kay kanni ato yung paduol di ani ba bugas bao kung gihatagan pud kasi inyo ha mao na tong gamiton ay sa lungaga so masig gamit ani kuha nimo sa barangay dili ka maganda. Dili nao. Nao na mo. Kap, salamat kap. Salamat. Kadong na pod kasi niyo. Makakilo ron sa ihatag sa barangay no. Niya murag kuwang sa kasi mo exercise. To sa kasi silingan. Hingnay mo silingan. Ako lukat sa imong habi, ako lida pa dong diri ato. Mauno nga madukay mo ha. Pares ba? Matimbang ba? Kaya na mo. Bawi sa pikas. Ano? Quit. Tama, anang liit lang na di jud ka pausay inyong silingan or di siya mapasugo sa imong hagkuha silang bugas. Pwede rin usag yapon. Imo ra pud nga nao. Dapat ba creative kay ka ba? Nang bahala kung sa asa ka nga circumstances na butang, di ba ka? Flexible ka. Ato siya. Ang activity mo, imong biceps maayo. Kantay ka nga i-curl ako. Di ba? Ni. Tibi gayo. Nya ikaw may gisugo si mong mama, ikaw po sino pasalamatan baka. Sunod. Kaning ngani. Am jini magbugha, mo ka bisilingan, mo mamuyuan, tabang kasi mong papa. Kana bugha sini mo kanang mga kahoy ngani ba. Kung saan nimo pagtabang da ka workout ka. Ana man imong papa nga. Utang niya daw, dad-ari to dong. Sangit ya dong. Ipusa dito dong. Anaon nimo pagbitbit ha. Pag-alsa nimo na, dili nimo bawgo nimo tiit. Tiga mo ana ni Anna. Yung style na. Anna mo yukor ka. Anna lang. Na-activate na yung back man. Yung back ba? Yung back ba? Oh no! Basin nga rin, napingis ka sa bugas ba? Kaya paminaw ni mong gaan sa gayo. Yung biceps ba? Biceps. Pero imong pagkuha ani gyapon, mao gyapon Anna rin ba? Anna. Oh. Pero maglakaw ka kasi no. So unsa man nila itong magamit kini kana mga monoblock sa inyo ha mga iguranan mga stall unsaon nini mo nga ma-activate gyapon siya imong muscle group nga atong giigo karon which is back ug ato ang biceps syempre maglimpyo bida so ato ipahirot para ato malimpyohan nila mga ubos yung sila talimot mo sa ato. His name is John C. So sa imong pag-irog sila, dili ka magpasagad yung pududod, okay maguban yung tiles or unsa ba di ba? Tingin mo gyud na i-activate gyud imong back, karon back. Oh no. Mao na siya. Dako gyud pud tabang sa imong back, ang imong pag-irog-irog sa inyo ha. Karon kay ato na nag-cover ato ang full workout sa sunod na sa mga agto na buta mo jump na buta sa tuwang leg workout na sad. May tackle unsa yung mga buhat ato sa tong legs sad. Padayon gyud ta.